Ayong adlaw guys. Salamat sa inyong pagsuporta. Ayaw pagkalimot og subscribe sa my channel. Kaniya ang pulong sa Dios ning adlaw. Gikan sa buhing pulong sa Dios ug kini ah, living and active. Ang Dios na ang uh, muhimo sa pagpamuhat niini sa atong mga kasing-kasing ug hunahuna mga igsoon. So ang atong pagaisgutan anaa sa ikaduhang Korinto City 2 paingon sa 4 apan sa dili pa mga sa tagiya sa balang espiritu magampo ta. Among amahan nga labing gamahanan dalaygon ka Ginoo sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios sa imong padayon nga pagatiman kanamo, pag-provide sa tanan namong panghinahanglan, Lord, pag protection ug labaw sa tanan pag hatag kanamo sa imong buhing pulong ni kagabion Ginoo. Uban ni kami, giyahay kami ang imong balaang espiritu pamuhat sa matag usa Ginoo nga Lord mahimong ang among pagpaminaw hanay Lord walay mga kakulian gikan sa mga signal ug mga banha sa palibot Ginoo. Lord ikaw lang gid Lord ang mga tabang nga magapamuhat sa among matag usa Ginoo. Unsa man Lord ang imong ipaila sa imong pagkaikaw, unsa man ang imong katuyuan sa among mga kinabuhi, unsa may mga kinayahan nga gusto ning maipausab kanamo Ginoo. Ikaw lang gid Lord ang among tugyanan ni ining tanan Lord nga mamuhat ka sa matag usa kanamo Lord God. Salamat kayo Dios among isalig kanimo ang pagdumala ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O amen. Ikaduhang Korinto City Kapitulo 7 bersikulo 2 paingon sa 4 giingon nga ni hatagi kami luna sa inyong kasing-kasing. Wala kami makabuhat og sayop kang bisan kinsa. Ug wala kami mangdaot o mamintaha kang bisan kinsa. Wala ko kini isulti aron paghukom kaninyo. Kay sa giingon ko na kaniadto, mahal kaayo kamo namo. Ug tungod niini walay makabulag kanato. Kamatayon man o bisan unsa niining kinabuhia. Dako kayo ang akong pagsalig ug garbo kaninyo. Sa tanan namong kalisdanan puno gihapon ako sa kadasig ug kalipay. Sa muna ang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga Korinto nga gipadayag sa Dios kaniya mga igsoon. Sa giuluhan nato ni og magminahalay kita sa dunay pagminahalay nga atong makita dinhi mga igsoon. Sa verse 2a nagasugod kini nga hatagi kami luna sa inyong kasing-kasing. Mura ba gusto ipasabot ni Pablo nga ayaw mi ninyo dayon mahay. Let me explain aron makuha ninyo ang among side or among katuyuan nganong ingani ang tono sa among pagsulat. Sa unang atong masabtan diri nga si Apostol Pablo nagaamping nga walay masakitan nga igsoon. Mo na mga igsoon ang tinuod nga nagamahal sa iyang igsoon nagaamping gayod. Sa verse 2b yun yan wala kami makabuhat og sayop kang bisan kinsa ug wala kami mangdaot o mamintaha kang bisan kinsa. So klaro nga mas natin na nabati na to nga siya nagaamping gayud nga walay bisan isa nga masilo. So gipaklaro ni Pablo diri nga patas og una ang ilang gipakita nga pagmahal. Dayon sa verse 3a, wala ko kini isulti aron paghukom kaninyo. Wala pud sila nga gihukman nga kinsa ang giigo ana nga mensahe sa ilang pagsulat. Gani sa verse 3 giklaro diha, mahal kaayo kamo namo. Verse 3b, ikaduha nga linya sa mahal kaayo kamo namo. We love you all. Pakita niya ang matinad-anon niya gugma nga mudasig mo pahimangno mingawon sama sa atong pagpanimbahon sa atong prayer meeting uban pa nga panagtigom kung naay makita nato nga wala ni simba ang atong isa ka kauban, diba? Medyo dili man ta mayon asa siya na uban dili mangita pero ang hunahunaw kasing-kasing nagpangita kumusta na siya unsa kay iyang gibuhat karon nganong wala siya. So ingana ang pagmahal mga igsoon
kung mahal nimo ang imong isig katawo, sa atong gingon niya nagaamping si Apostol Pablo, kung mahal nimo ang imong isig magtotoo imong isig katawo, makahimo ka kahagdaotan kaniya, di ba? Malisod sa usa ka tawo ang pagbuhat og daotan kung siya nagmahal. Sa gani sa Ten Commandments, klaro gibugkos diha. Ang Ten Commandments nahimo nilang duha, pinaagi sa gugma, di ba? Sa diha sa Mateo 22:36-40, adunay nangutana kang Ginoong Hesus kung magtutulo unsa man ang labing dakong sugo sa balaod. Tubag ng Ginoong Hesus, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok nimong kasing-kasing, tibuok mong kalag ug tibuok mong hunahuna. So kini ang labing dako og importanteng sugo. So kung naa sa imong paghigugma sa imong kinatibuk-an, gigugma nato ang Dios kinatibuk-an, imposible sa ato nga magkinabuhi diha sa sala. Musipyat siguro sa sala ug mangayog pasaylo, pero nungka nga habitual nga sin kana siya. Naay sala nga pirmi lang ginabuhat. So lisod ang pagbuhat kung naa sa imong hunahuna kasing-kasing imong pagbati nga nahigugma ka sa Dios. So dayon ang ikaduha nga labing importante sugo, sama sa una higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. So muna malisod nga ikaw nahigugma sa imong isig katawo nya buhatan nimo sa dili maayo. So imposible nga nahigugma ka sa imong isig katawo. Ang gingon pagid diha, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. So kung imong higugma ang imong kaugalingon, magresulta usab kana sa paghigugma sa imong isig katawo kay mo kana ay kaduhang sugo. So kung higugma nimo ang imong isig katawo, ang Ten Commandments gingon dito, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw kasina, unsa pa dito nga mga sugo nga daghan kayo apan gihimo lang usa pinaagi sa higugma. Kung kay gugma sa imong isig katawo, nagaambing ka gyud nga siya dili masilo, dili malain, o dili masakitan. So diha nagsukad ang Ten Commandments mo igsuon. So sa verse 3 sig gingon diha, og tungod nini walay makabulag kanato kamatayon man o bisan unsa niining kinabuhi. So kinahanglan kita magminahalay kay kita nga managigsuon diri sa yuta nga gitugot sa Dios nga nahimutang sakop sa iyang pamilya kay ingon sa pulong sa Dios sa Juan 1:12, ang midawat ug misalig kaniya kang Hesus ihatagan sa Dios og katungod nga mahimong niyang mga anak. So siya atong amahan, kita iyang anak, nahimot ang anak sa Dios dili sa tawhanong paagi kundi ang Dios mismo ang naghimo kanatong iyang mga anak. Pusa magbinahalay kita, mag-aamping kita nga dili makapasakit, og sa sunod kay kita klaro nga managsuon man. So unang kinahanglan kita magpabati sa pagminahalay, kita nga magsuon kay walay makabulag kanato, walay makausab ni ana nga kamatuoran nga kita managsuon nga labaw pa kaysa tawahanon. So ang kalibutanong igsuon diri lang sa taman kung sila wala pa diha kang Ginoong Hesus. So kung wala pa sila kang Ginoong Hesus, maputol ang atong pagkaigsuon kung moabot na ang kamatayon. So muna mga igsuon, padayon nato iampo nga walay mabili nato nga mga sakop sa pamilya, parente, di ba? Sa una naman tayo mga prayer nga i-appeal nato ang pamilya nako nga mga igsuon, amahan, ginikanan. So muna padayon nato iampo atong mga sakop sa atong pamilya mga igsuon. Ako bisag pag ko nakita sign hangtod karon nagapadayon gyapon ko pagbagting sa akong alarm clock alas 3:16. Ampo din ako kan pasalamat ko sa Ginoo sa kaluwasan dayon ampo din ako akong side na akong pamilya ug sa akong asawa pud nga side. Bisan wa pa ko nakita nga sign padayon lang kita ampo mga igsoon kay wala imposible sa Ginoo. Kita pod product pod ta sa mga katawhan, mga kahigalaan nga nag-ampo alang sa atong kaluwasan. So ang tanan diha sa pag-ampo, ang tanan nagrasyahan o nakabaton og pagtuo. So wala imposible sa Ginoo mga igsoon, kana lang atong saligan ug wala may makaluwas sa ato Ginoo ra gyud tanan. So
ampo lang sa kung ang sinaara din sa kalibutan kamatayon ra ang makabulag, di ba? Kanato nga mga magtotoo, mga magsuon bisan ang kamatayon dili gayud makapahimulag. Amen mga igsoon, bisan pag maingon kita nga naatay dili ganahan nga kauban nga igsuon sa pagtuo. Magpabilin gihapon ang atong panagsuon, mag-uban gihapon ta puhon dito sa langit. So, sa ingana nga pamaagi nga na mga kinayahan nga dili ta magkasinabot diha sa atong panagtigom, sa atong pagkastahanon, kana nga pamaagi gipa-experience kita sa Dios nga kanang mga tao nga dili nato ganahan aron ipa-apply sa Dios kanato ang iyang ang klase sa iyang paggugma nga unconditional nga bisan dili ang ayan ni gugmaon iyang ipabati. So muna ang magresulta nga gugma sa Dios ang nagabugkos kanato ngano nga nagapadayon kita uban nga kita mga itawag dag band of sinners. Unay sa kaminyon pala dagko na tanang kita diha manggawas ang mga kinaiya mo gyapon na sa simbahan. Dagko na tanang kita lain-lain ang atong nagtubo ta sa lain-lain nga komunidad, lahi atong mga classmate, lahi ang atong classmate sa elementary, high school, lahi atong mga gidak-an nga pamilya, sa lahi ang atong mga experience ng pag-abot sa simbahan, magtagbo ang atong mga kinayahan gipa-experience kita sa Dios aron ang gugma nga unconditional atong magamit atong ma-apply sa ana nga sitwasyon. So sa atong igsuon pisikal, so mao man gyapon na dili man tanan igsuon suod. Dili tanan igsuon suod, dili tanan suod igsuon. Dili tanan awayon kontra gyud na sila kun dili ang uban ana managsuon. Dili tanan managsuon nga suod na apoy awayon, pero ang importante mga igsuon magpinasaylo ay kita mo na pinaka-importante gid, walay perfecto diri sa kalibutan, dili ta pwede mamili kinsa ato makauban nga mahimong kristanon, kinsa ato mahimong igsuon. Ang Dios ang nagpili kanila ug kanato. Ang importante diha nga makabalo ta nga mo pasaylo o mangayag pasaylo, magpinasaylo ay kay magsuon man gyud kita. Mayroon tag I love you brad, I love you sis. Pero careful lang ta magsuon kay basin lainon og sabot naay magsilos. So kung nahimo man ni Pablo sa iyang sulat, dili ni iyang gi one by one ni Pablo. I love you brad, I love you sis. Iyan ning gitubay to, medyo lang magsuon. Wala ni gihimo ni Pablo nga giusa-usa niya gihigugma kaayo mo namo ang iyang gigamit, gihimo niya ning pag-ingon nga I love you, we love you, gihimo niya ning we love you, tiningob biniusa nila nga pagbati sa katawhan sa taga Korinto nga sila nahigugma kanila. So muna mga igsoon ang pagpabati sa ilang gugma, pwede man ka nahigugma sa katawo nga wala nimo gisulti, di ba? Imo lang gipakita sa buhat. Sa una mga igsoon, sa verse 3c gingon diha kamatayon man o bisan unsa nining kinabuhi. So padayon nga gamit ang kamatayon ang gigamit ngani kay wala na may makalabaw ana sa tanan nga kalisdanan nga atong magian nining kinabuhi. Pero bisan pa mga igsoon, death is not the end of our panagigsoon. Padayon ang atong panagigsoon, walay bugto. Amen mga igsoon. Sa verse 4, dako kayo ang akong pagsalig og garbo kaninyo. Sa tanan namong kalisdanan puno gihapon ako sa kadasig og kalipay. So, personal ni Pablo nga nila mga igsoon nga nagasalig og nahimo niyang garbo ang taga Korinto sa ilang paglambo espiritual. Kung tanaw nimo ngilad kayo ang mga sexual immorality na mention, nabadlungan sila ni Pablo apan padayon nga nagapasigarbo si Pablo bisan sa mga ginagmay nga paglambo espiritual. So muna nagkanindot mga igsoon ang katawhan nga gipiyal kaniya mo nakahatag niya garbo nga ipasigarbo nga naay paglambo espiritual, nagahatag kadugang kadasig og kalipay siyang pagpangalangan bisan ayang mga gisagubang mga kalisdanan
ang iyang nasaksihan nga kalambuan sa katawan sa Korinto nagadugang kini. So muna balik ko nako nga ang motivation sa pagpangalagad dili man sa mga katawhan nga nausab nga sa imong pagpagamit sa imong kinabuhi kundi tungod man sa gibuhat sa Ginoo out of pagpasalamat. Ang atong pagpasalamat sa Dios sa iyang pagkamayos ng kinabuhi. Sa mo na nga kung naa may mga ingana dugang na lang na siya makadasig pero nanay una nga naggadasig na nanay gasugnod pirmi sa atong kadasig ang pagkamapasalamaton kanunay sa Dios. So mo na ang nakahatag kadasig dugang ni Pablo kalipay bisan kinsa pa ng mga tawhana sa Korinto unsa pa sila ngalan nga sila iyang igsoon ug sila ang paministeryuhan sa Dios kaniya. So mo gyapon sa ako mga igsoon sa ako mambuaya kinsa man sila sa ato diri sa the way kinsa man kamo gipiyal sa Ginoo kanamo makahatag pud namo kalipay kung kami makadungog makabati nga naay paglambo nagatubo mabungahon diha sa spiritual mga igsoon. So mahimo namo nang proud kami mapasalamaton kami sa Ginoo Lord na nami kan Lord na ay tungod sa among kinabuhi Lord na danagan usab Ginoo. Salamat Ginoo ikaw gid ang kinatibuk-an namo aning pasalamatan. So mo makadugang gid siya buhi pa ka nakita na nimo ang bunga sa imong pagpangalagad. So kana lang mga igsoon sa atong panapos sama sa gipakita ni Pablo ug sa iyang mga kauban maghigugmaay usab kita magaamping nga walay masakitan masilo kay kitang tanan bisan unsa og bali-bali igsuon tang tanan diha kang Kristo Jesus. Iampo lang gid nato kanunay magampo ta sa tabang sa balaang espiritu nga mahimo nato kini. So kuan kayo crucial kaayo nga gamayng bikil pwede ta makahatag og silo bisan ang atong tinan-awan bisan ang atong aksyon pwede na siya makalain apan ato lang importante nga mo angkon ta kung natay nahimo nga kasalanan o magpinasay luay. So kana lang akong mapaambit nining kagabion. Salamat sa pulong sa Dios magampot ta labing gamahanan nga Dios among amahan dalaygon kay Ginoo sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios sa imong gipaabot kanamo ang imong mensahe. Imo Ginoo nga ang tibuok nga imong gugma mao gyud ang among mapabati Lord sa matag usa nga Lord tiunay kinasing-kasing nga walay pilion Lord sa among paghigugma sa among isig katawo Ginoo. Lord tabangi kami nga mahimong panalangin ang matag usa pag dinasigay pag tinabangay alang sa paglambo alang sa kayuhan sa tanan Ginoo. Dalaygon ka Lord sa walay katapusan. Ikaw lamang among balikan sa nang pasalamat pasidungog sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.